Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Maigsoon gisaulog sa simbahan karon ang kapistahan ni San Ignacio de Loyola, usa ka pari, founder sa usa ka religious nga congregation, ang mga Jesuita, the Society of Jesus. Usa kini ka dako kayo nga kontribusyon sa kalibutan aron pagbag-o sa pagtuo o pagpalawom sa atong relasyon sa usag-usa. Uban kaniya atong iampo padayon nga mahunong naunta kining pandemic sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod. Ato sang iampo padayon og pagpasalamat sa Ginoo sa atong mga benefactors dinhi sa atong simbahan sa pag-ayuda nila nato pagsuporta hangtod karon sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panigingnan, mahimo unta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay sa dihang naghari na sa Huda si Joaquim nga anak ni Josias, giingnan ako sa Ginoo. Tindog didto sa hawanan sa templo ug isulti ang tanang ipasulti ko kanimo ngadto sa mga tawo nga gikan sa kalungsuran sa Huda nga moadto sa templo aron pagsimba. Ayaw gayod sa ilui bisag usalang kabutang, basin pag mupatalinghog sila, ug biyaan nila ang dautan nilang pagkinabuhi. Kung buhato nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nahunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadautan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo, nag-ingon nga kinahanglan, sundon ninyo ako, pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo nga mga propeta, nga gipunayan kog paanha kaninyo. Apan wala gyayud kamo mutuman sa gisulti nila. Kundili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto nining templuha ang nahitabo sa Silo. Unya ang ngalan ni ining syudara gamiton sa tanang nasod sa kalibutan, silbing usa ka tunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta ug ang tanang tawo kang Jeremias nga nagsulti ni ining tanan didto sa templo. Ug sa pagkahuman gayud niya sulti sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya, gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta ug sa katawhan ug naninggit sila sa pag-ingon. Angay kang patyon tungod niini.
Nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo nga kining templuha mahisama sa silo ug gun-ubon kining syudara ug walay bisan usa nga makaikyas? Gipon sisukan sa katawhan si Jeremias didto sa sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Labaw kadaghan kaysa mga buhok sa akong ulo, sila nga nagdumot kanako sa walay hinungdan. Labaw ra kaayo kaysa akong kusog, sila nga sa walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan kong iuli ko kadtong wala nako hilabti. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Sanglit tungod kanimo giantos ko ang insulto ug ang kaulawan nagaluko sa akong naong. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuonan, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Tungod kay ang kasilag sa imong balay nagaut-ut kanako ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanako natingog diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Apan nagampo ako kanimo o Ginoo alang sa panahon sa imong kaluoy o Dios. Sa imong dakong kaayo tubaga ako, sa imong walay hunong nga panabang. Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba aniya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan? Tungod niini, gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw o Kristo. Kung kamoy pahukmon kinsa may inyong daygon o tahuron, ang tao nga buangon o ang tao nga buutan? Tao nga buutan. Kusga ko na ba? Ang tao nga buutan. Ang taong buutan. Bisan ako, daygon, tahuron, ang taong buutan. Dili ta kabintaha sa kabuutan ni Propeta Jeremias. Nga batanon pa kayo, gihimong magsasangyaw sa Ginoo. Pero nisunod ra pod siya. Labaw nang dili ta makatupong ug makalabaw sa kabuutan ni Hesus. Pero tanawa sa unang pagbasa, si Jeremias, ang mga pari ug ang mga propeta atong panahona
nagdungag hasmag niya, porti gid nilang sukua sa iyang gisulti nga unta nakita na magyud nga buutan kay siya. Ang mga katawhan sa atong ebanghelyo, labi na gyud ang mga pangulo sa ilang sinagoga o kaning mga pari gyapon sa mga Hudiyo nga nagsigig sunod sa pagtulunan ni Moises, miyubit og mitamay gani ang ending mipatay ni Hesus nga porti masaduntang buotana ni Hesus. Nahibaw mo kung unsay rason ani? Tanaw nga rin. Sa inyong balay, kisa may buotan diha, kamo o katong nahibilin ron? Gito ba? Kamurong nanimba din o katong nahibilin dito? Kus gagtubag. Kanang siguro jud kas imong tubag ba? Kisa may mas buotan, kamurong nanimba din o katong wa rong simba? Hay may mas buotan, kining pari niya din o kanang mga palahubog na as kilid-kilid? Pare, nasa mga tubang. Mo nagapataka na lang mo giyaw-yaw. Di bitaw joke. Sakto na oy. Sakto gina inyong gisulti. Pero ngano man lagi nga si Hesus o si Propeta Jeremias gani naapil pang atong duha gani ka martyrs, si San Pedro Calungsod o si Lorenzo Ruiz, porti man tato mga buotana gipangpatay man hinuos mga tao. Doon na ba day panahon nga ang kabuutan mo'y basihanan sa kalagot sa tao? Mahitabo ba na, dili? Ay na lang mo pagbinuotan. Kung mahitabo man na, din alang ta magbinuotan. Din alang ta magsigig sunod aning gisugo sa Ginoo kay mao man gyud kanay makapabuutan nato. Supako na lang na natong tanan. Ano? Mao na ron ang rason. Balik tas pangutana, ngano lagi nga gipatay man sila or giyubit man o gisalikway nga buutan man unta. Ingon mo, tahuro nato, ato yung daygon ang buutan. Nganong gisalikway man lagi? Tungod kay wa sa ko kay baw. Kay maogid ni batasan sa tao. Common nga batasan sa tao nga kon mainsultuhan gani ang imong gitawag og prinsipyos kinabuhi nga imong gipuy-an, maglagot gyud ka bisag unsa pa na siya. Unya kay ang atong prinsipyos kinabuhi gitawag man gyud na siya generally ang ato yung prinsipyos kinabuhi selfish principles. Kana bang prinsipyo nga ako gyoy hawod, ako gyoy paminaon, ako gyoy sundon, ako gyoy insakto, ako gyoy nagbuhat. Basta ato lang yung patuyangan nga itong pagkatao, ako gyud na gitawag na nato sa termino sa sala og garbo, pride. Kitang tao na agid tay garbo. Pulos ta na ay garbo, apil na ning nagwali, pagarbohon. Hambot rin diya sa kong luyo. Produkto ra ba ni sa Society of Jesus. Og mauna si Saint Ignatius of Loyola, pagarbuhon sa to siya. Ambisyoso sa to siya. Gitamay pod niya kining nagsunod sa Ginoo. Kay para niya mga obsolete people, mga tao ba nga way pangandoy sa kinabuhi, mga buangon ning mga tawhana kay ngano gutaw mangandoy ka nga mabulahan ang kabos. Para niya ambition, aim high. Mo to kay sundao man ni siya, aim high. Mahimog yung general, mahimog yung kang head sa commander in chief. Aim high. Ay sundao gud. Patya na tanan nimong kaaway. Ana. Sus masamdan bitaw siya sa gubat. Na-confine na siya dito sa usa ka kanibang murag hospital or balay ba to, dito siya gi alimahan niya kay bright man kay ni siya, hilig man kay siya mubasa, ngita siya basahon nga ikapabasa niya kanang mga adventure, mga kanang gubat-gubat, mga nana ba, mga kanang yung makapa ukay gyud hunahuna bitaw, mga genius nga mga kuan ba, mga basahon.
Wa man gyud nakit-an didto atong iyang nakonfinan. Ang tuar gyud didto ang Lives of the Saints ug ang Imitation of Jesus raman nga libro. Napugo siya basa sa binuang buri nga pud aning animal Awat ito sa mga animal taka dala ko yaw-yaw. Wa siya ganahi pero kay hilig man gid siya mubasa. Iya na lang sang gisustinian og basa. Sa sige niyang basa sa Lives of the Saints nila ni Benedict, nilang Dominic, nilang Augustine. Nadugay niyang binasa, din amon siya ganahan muundang. Ug ang iyang ambisyon na hinuon, niingon naman siya, kung nakahimo sila ani, muram niglisod kay ilang gibuhat. Ako kang suwayan, ako kay mupuyo ani. Ana, ug sugod ato, na usab ng dagan siyang kinabuhi. Ang iyan ang ambisyon, ako nang sundon si Kristo. Ug mauna nga, nahimo siyang santo. Nawagtang ang iyang garbo, nga iyang sawayon ang nagsunod ni Kristo, tungod iyang tamayon, karon nangambisyon na siyang musunod ni Kristo. Para niya, the greatest challenge ba, is spiritual perfection. Munang na ang sikat kay nang iyang gitawag og spiritual exercises. Bright man siya, hala gamiton ang utok, pero ang utok mo facilitate, mo pasayon sa pagpasaka sa atong spiritual life. Spiritual exercises, karang 30-day retreat, spiritual exercises. Iyan ang namugna tungod sa iyang paningkamot na musunod sa Diyan ni Jesus sa iyang kaugalingong paningkamot. Nakaron, unsa man mo, musunod mo ni Jesus o manaway ni Jesus? Oy, ito bagoy. Musunod. Kung si Jesus kabos, og nahigugmas mga kabos, kamo, musunod ba mo nga mahimo sad mong kabos og mahigugmas mga kabos? Kabus naman. Musunod mo diya? The way of poverty? Wa na. So good nagliningi ay. Siya, ikaw. Gatutok sad muna ako. Sige sa mga nga, ikaw pa del. Sunod ka. Iba ko, yun ang ibalik rin ako. Iglakaw nyo, yun kong hinahinayag libak. Pader ba, iya ginang balik-balikon. Kanya ka na siya, napuyo nagkakabos na. Ning bag-o ginaabot ini, multikabra may sakyan na, nakaroon, inuba naman. Kapag ganito, inuba na. May mag-ako'y gapalit ana, nga ang parokya may gapalit ana. Nya gipamugos man ginaghatag, di apong giagwanta. That is the truth. Makakon sa ning pareha. Sunod, the way of truth. Muna na siya, the way of truth. Maugid ni ang gikalagutan sa mga propeta ngatong Jeremias kay gisulti ni propeta Jeremias ang kamatuoran. Maugid ni ang hinungdan nganong gipatay si Jesus kay si Jesus misultis kamatuoran. Kamo, andam ba mong musultis kamatuoran or fake news? Karon uso na biya kanang fake news. Kada nato basa o kana ganing balita, labi lagi kanang balita nga murag tinuod, butangan day nagdako kayo nga post fake news. Nya ang gasulti sad fake news. Kisa na malay tinuod. Ang tinuod, kung maliwatan ni Kristo, pinaagi niya ng maong balita, pinaagi niya ng maong istorya, maliwatan ni Kristo, who is the truth, then that is not fake news. That is good news. Kung sa may makapaliwat ni Kristo, kana bang mahigugma natang mahimong kabos? Ang tanang balita nga magtudlo nato aron mahimot ang dato, mahimot ang sikat, fake news. Ang tanang balita nga magtudlo nato nga magpakakabos og mahigugmas mga kabos, that is true and good news. Nya ganahan mo na. Wag po klaro. Ang sunod, the way of the cross. The way of sufferings. To suffer in order to conquer sins. Kana bang magantos ka aron dili makasala? Kita
Kusog kitang manalipod sa sala aron dili magantos. Pero ang gusto ni Kristo, pag-antos aron mamatay ng sala. Kita, buhio na to ang sala, daron di ta mag-antos. Galikay tas pag-antos, nabuhi na noon ang sala. Nanglitan, kanang sala sa dinumtanay, kana bang magdumot ka sa imong isig katao, tungod lang kay gibuhatan kaniyag sakit-sakit, nya imo ra ba ng ugangan? Imo ra ba ng umagad? Hangtod karon wa mo magtagdanay. Nya sige lang yapon kang simba. Unsa man? Sakto na dili. Wa mo ana magbuhat. Ayo, congratulations. Sige, di lang nang bayaw og ugangan. Kanang imong silingan, gitagad na nimo nga dugay-dugay namang gimuan ng kinusmuray sa inyong naong. Tungod lang anang inyong kanal, nawa na kay kalutsas ibong tubig, nya gibahaan na nung inyong balay, pag-uwan og dako kayo, imo man siyang gimaldisyon, animal, ginadya ka nang nangural, nangural diya, kanang gitalip-an ang agianan sa imburnal, nya nganong gitalip-an na niya diha, agianan mo nas tubig, nganong niya nanon nilinaw sa amo, wana ka na masuko. Sige, patas panang iyang kural, haron mo taas pang tubig sa inyong balay. Nya higugmaa siya, the way of suffering, the way of the cross. Mabitan nang doon na tayo mahal-mahal din nga mga stations of the cross, no? Muna si Kristo buutan, pero ang taong musunod niya, maliwat sa niya, muagi gyud sa paghigugmas kakabos, paghigugmas kamatuuran, o paghigugma sa pag-antos alang sa kaluwasan sa tanan. Ug mosunod ani, congratulations, usa na kas mga santos kuyog ni San Ignacio de Loyola. Sige, manindog na ta mga santosonon. Magampo kita mga igsuon ngadto sa Dios ug bulaom kaniya uban sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang binunyagan sa tibuok kalibutan nga magmasaligon siya sa Dios sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga mosalig kita sa atong magbubuhat ug mudangop kita kaniya nga masaligon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang nga sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga dautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga mihalina nga makadangat na sila sa bangkiti sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok namong kasing-kasing, dawata ang among gipangamuyo, nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa puslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo niining pangilin ni San Ignacio o gitugot nga magsantos unta kanamo sa tinuray ang labing balaan nga Eucharistia diin among gitukod ang tuburan sa tanang kasantos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio de Loyola. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria
ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ignacio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi na Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen.
Magampo kita. Ang gasa sa pagdaig Ginoo nga mapasalamaton namong gihalad tungod kang San Ignacio, magdala unta kanamo nganha sa wayhunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, misangpit kami kanimo, dining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok dining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya nining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahaturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kasantos sa kaugalingon. Nga ato lang buhaton ato gyung moambisyon ta sama ni San Ignacio sa pagsunod sa kinabuhi ni Hesus ug sa mga santos. Padayon tang magampo nga unta magmalambuon ang ato dinhing mga paningkamot sa paghimo ani ato mga constructions. So kagahapon nagmeeting na ta ni Father Brian Brigule, ang atong in charge sa church buildings o sa cultural heritage dinhi sa atong archdiocese. Niya daghan siya mga suggestions, nakasintro gahapon ang mga diskusyon namo together sa pastoral council nato bahin aning atong retablo. So mopadaon niya atong costing ang mo trabaho niini. Murag sa mga gipangsulti ni Father Brian gahapon o sa among nauyunan, murag 80 ngadto sa 90% yun ang kausaban sa atong retablo, no? So, mangandam lang sa tandaan, muna pa ba katay kagasto ani, musalig lang ta sa ato mga kaigsuonan na nagsigig tabang nato dinhi o gustong mutabang. Ako lang yang i-announce og pilay cost. Usbo na ako ang pagpahibalo kaning ato rong paningkamot nga mabag-o ang ato dinhing simbahan apil sa dangatong mga lingkuranan. So ato ning bag-ohon niya ang nadesisyonan sa pastoral council kanang lingkuranan nga kombinasyon sa kahoy ug sa kaning sa putaw, steel and kaning ang wood. Muna nangayo ta og tabang sa atong mga kamao ani, mga architect, mga uban pa diyang mga taong kamao mo design. So padad-imi sa inyong mga designs. Imo og perspective og designs, top view, side view, uban pa diya ipada nga rin namo either sa online dia sa akong messenger siya no ubod or ihatag na sa opisina ang hard copy sa inyong suggestions. Na natay nadawat nga duha ka suggestions nanginhanglan patag ubay-ubay aron daghan sad mig desisyonan. Daghan tag kapilian basig mo come out ta og mas nindot nga lingkuranan no. Niya kadto sang nagpadala lagi diha sa mga kwarta padala or sa bangko sa hinabang nga rin nato aya mo kalimot pag text namo
or labi na gid nako sa name of sender, ang reference or code number o ang amount nga gipadala. Di na nato isibya pero gakinahanglan ta na para makubra nato kay naaroy pipila ka mga hinabang awa nato makubra pa karon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.